So muna mga igsoon. Tangtango ng mga tinumo-tumo ng mga sugilanon o papangdaot sa imong isikataw. Ayaw pagsali kay gigugma ka. Pag-unsa man ang gigugma ka, nya kusog kay mo tumo-tumo o magdaot sa imong isikataw. Di ba? Libagbag uminaw. Saan man ha? Kusog kang mandaot sa imong isikataw, magtumo-tumo kag pulong. Useless lang imong wali-wali gaday kag dako maglan nimo kuha nga tukhang. Di ba? Papasayloon ka sa Ginoo. Ayaw paghukom base sa imong makita. Kanang hukom pagsulti kag pahayag na sa kinaiya karakter sa tao nga wala in taon kana mamaok. Na mao ba murabag himo lang sa likid dagko nagkutot. Di ba? Kanang prangka pagsulti nasa dayag. Brad. Kita man ako ka, Brad. May pagkadawat, Brad. Ano ba?